Mabuting gubuta sa among sitwasyon karon. Ambot ani. Kung ikaw mo'y nasa akong sitwasyon karon, Ber, sa imong himuon ka. Kuan, sir. Wadyo ko'y kasulti na imong problema, sir. Sa pa, di lang ko mahilabot kay family problem mo na. Kalabad na kang Ber. Sipok niya mo. Sir, wala ba'y problema nga di maskulbad ba? Inoon. Pero nagkadako naman ko ng damage. Ana mo gina, sir. Nungdong ka, katong yagi ko grabing krisis. Naputos ko sa utang. Nasakit akong mama. Nanganak akong misis. Yan, ginasama niyo mo pagkatubang tong tanan. Niyadto kong simbahan, sir, eh. Nakatulto lagi kong prayer. Dito sud, nagdupa-dupa ko. Hila ko kumayo dito, sir. Ano yan? Nasolbad yun, yung problema. Oh, hindi noon diya yun. Pero pag ginaila na to, sir, nagkatrabaho ko nimo. Oh, ginaila, nasulbad yun akong problema. Bilib ko ni mo, Ber. May kamuda ang problema. Di kadaling matarong. Ginaila lang ko ng problema, sir. Mora ginay-angay na tumuhatol. Kanya karon, sultihi ko sa imong plano. Kasi plano pa. Wala lang. Saywa, mutuo ka kunin mo kay plano? Girl, wala with me. I'm just okay. I'm here and relaxed. Di ko mutuo nimo. Kaila na kay kunin mo, girl. Kahibaw kung gaandar na sa na imong una-una ron. Gatrukis na sa na imong imagination. Karon pa, nga nakahibaw na ka kung asa nimo pangitaon si Carlos Cuevas? Okay, you wanna know unsa akong plan? My plan is, I'll see Carlos. Ay! Kung agiday mo tuhok nimo akong mga tambag nimo. Mura ra giday kog buang. Sige kog yaw-yaw, pero wa giday ka maminaw na ako. Naminaw ko sa imong tambag, girl. In fact, gusto na akong buhaton imong mga tambag na ako. Pero, girl, lain man ako na feel diri. So, unsa akong buhaton? Ay! Mabuang dito nimo. Girl, ayaw ka buang. Kung kabuang ka, asa naman lang upadong. Ikaw, yun. Unsa man day ko dinhi? Shock absorber? Dili. Ikaw ha, nakalimot ka. Nabiya tay blood compact. Walang iwanan. Ambot oy. Kung sa inaan nimo. Di na kita ko magpakita nimo. Pero di ko kahimo. Kaya nga, nagutang di ka magpakita, anako. Ha? Kung sa gustay sa anako nimo, ha? I know ba ya, ha? Love, you ko nimo. Diba, my big sister, ha? Diba? Maglagot gani ko. Ako gyud maghipusan ng Carlos Cuevas ba? Girl, ayaw in town. Love you, kay ko ng tawhanan na, ha? Ay, jud nagbuhata, please. Sige ko! Nan, asan ka gikan? Nakainom ka no? Ang tanaman ka, you don't care in a way. Of course I care. Plastic. Kasakit pa ni mo manulti. I'm sorry kung gisakitan ka. Pero mo na pagtanaw na ko nimo. Plastic! Sige lang ka nimo. Kasi mong hilakan.
And, hi. Pa, my boyfriend Jonas. Oh, so this is the guy, Jonas, coming. Have a seat and then, I'm sorry ha, pasensya. Ako na ba yung nag-decorate na yung lugar? I'm sorry, it's kinda messy, but I'm so proud to say na ako mo yung sorry kayo. Okay raman sir. Oh. Murag akong kwarto. Nindot pagka-arrange. Well, nga naman mga lalaki, basta way, labi nagwa tayo mga asawa. Okay, so, how's everything, anak? Okay lang. May guitar stuff oh. Okay, come on, feel at home. Use it. O bito na ituyo na kung ani ata din aron magkanta-kanta ta. Sige, feel free. You get it. Ayaw lang sir eh. Mayo kay kas music. Wa ko kakumingking nimo. May biya ni siya pa. Paminawa ba siyang utokar? See? That's what I meant. If you believe that you have the talent, show it. Not like me. So, gamitan yun ninyo sa saktong bagay. Look at me. I mean, don't ever follow my footsteps. Tinood, tagaan ko gasa sa Ginoo, pero wala ko siya hatagi o gustong pagtagat. Wow. Why am I saying this? In fact, this calls for a celebration. Why don't you guys stay put and then ako may prepara o pagkaon para ninyo, okay? Something special. No, Papa. Ako na lang. Ako may babae. Are you sure? Oh, sige. Dali lang mo na Jonas. Okay? Okay. Sing lahig yun kung na tayo anak babae. I was like your age. Same thing. Ma, sobra na kayo ni Ma. Di na ako ni kaya. Surrender na ako. Kung sa'yo buot mong ipasabot. Kung ani man lang gani, Ma, kung wa may peace ni Renan, may pag magbuwag na lang, mi. Ginoo ko. Ayaw pag-una-una ni Ana. Di ko gustong maminaw. Ma, kahit kayo sinulpihan ni Renan, anong yaman kong king ani? Wakang kusa. Dili biya usab lalim ang kahimtang ni Rinan. Kinahanglan nga imo siyang sabton. Sa sinugdanan pa lang, nakabaho na siya sa sitwasyon. Di ko niya angay basulon. Kinsa magoy gusto aning mahitabo. Malinaw na mo ang pagpuyo ng uma. Malipayon naman unta mi, pero Malinawon ka hang tinuoray ang imong kasing-kasing karon. Malipayon ka pa uban kang Rinan. Himpit mo na bang ikalimtan si Carlos sa imong kasing-kasing? God knows how I tried. At first, naglisod yun ko. Akan kanon, nadawat na nako ang tanan. Pero ang di na ko madawat kanon. Ang kinaiya ni Renan. Sabtalan ng imong bana. Misakitan lang na siya karon. Ma, siya ba'y makamaong masakitan? Amelia, ayaw ko undayon ni ang imong debate. Kutong sa iyong mahimo, save your marriage. Ipakita ni Carlos na dili ka sayop sa imong mga lakang. Mahang pagkarus aman eh. Muna ako po posisyon way back, dinalala ko yung mention ng year. About siya, this was, doon ako'y still dito sa Manila. So, pwede ba
Huwag ka munang umalis, Sinta. Pwede ba? Natatibyan mo. Pwede ba? Pakinggan mo naman ako. Pwede ba? Pwede kayo kakantahin. Ilang uli ko pa ba sasabihin sa'yo na ako'y minahurot ng pagkaon. Ikaw na ikaw. Ay, kalaay biani eh. O kala ta sud ani sa auto, dilamok na ta. Gidengge na ta ani. Girl, moabot na lagi to. Anytime now. Nga ambot. Kapoy na ko. Kanus ba na imo anytime oy? Girl, si Carlos, usually 4 p.m. na siya dire. Mag-rehearsal pa man na siya. So, ato lang atwaton anytime. Abot na na. Ay, kalaay na. Gilaay na gid ko. Ampot ba sa doy? O na-involve man puguan nimo mga activities oy? Hi, girl. Even if you don't like what I'm doing, I know di ka kabalibad na ako. Muna diha, gasalig lang ka. Gawas ko be. Ay, girl, ayaw. Masa man ka? Ano mo kanimo paggawason? O stretch ra ko kay sakit akong likod. Girl, ayaw. Makitaan niya kang Carlos. Makitaan ka ito mo. Tago to. Uy, magpalit ra mo ko pagkaon. Pagkaon? Wait, murag na ako chewing gum dire. Na, pagkaon ani. Chewing gum pagyod, mag-hyper ko ana oy. Girl, please. Huwag ko biya idiri. Kachot na lang dyan kay please. Kamay na lang kay pasensya. Ato na huwaton. Hapit na gito mo abot. Emilia, pwede ba ka mag-storya? Kung inanay naman lang galing, dunay daghang mga butang, nga di ta magkasinapa. Mas may patingaling, palayo na lang. Kung inanay naman lang galing na masigit ako yun sa sitwasyon. Why am I ito? We're just making things hard for all of us. Apektado kang tanan, ani. Renan, I'm sorry. I didn't mean kiss in your life. Pero kung mapahilayo ka na, mahadlo ko. Asa namang unya ko? Nakalibaw ka. Nga ikaw akong strength. Katong panahon nga naluyan ako. Nawatan ako sa paglao. Ikaw may nahatan akong igong kusog. Kaya karong maingon kag magpalayo ka. How will I make it? Things are so complicated, Renan. Naglibog na kung unsay akong buhaton. More than ever, Renan. Ayokong biyain.